Kunya karon kay tikitan pa ka namo. Ay, Orlando, muloy pagkatanong ko dong. Ay, ako kasi kabaya dong. Baryan ni mo dito 5,000. Hay! Kino ko asa mo kwarta dong. Ay, tan dong, muloy ka dong. Tay, mayungod to. Kina may nagsugo sa imo nga mag-spray ka diha. Sa ako man ng amo. Sa imo nang amo. Bawal na sprayan ng sagbot ha. Mo ba? O bawal na ha. Kabalo ba ka tayo nga naimulta na? Wala. Kasi basakan. Sa basakan pwede pero dress kilid bawal na. Ay, sorry kayo. O kabalo. Kabalo, karon pa. O karon pa kabalo. Ilan na may edad nimo tay? Kano ko, hapit ko po siya sinta, pero ako kabalo mo siya pinakaran sa mga sagbot sa highway. Nakay Wala pamilya. man naka, paibalo na ko po. Wala na kapahibalo nimo. Nakay ka pamilya. Ila ka buk imong anak? Pat, Sa may asa naman karon? RTR. Ano sa RTR? Napakay asawa tay. Na. So unsa man Or man ni lang ang panginabuhay dong, basakan ra gyud. basakan na jud mo pinabuhi. Ayaw nang Gabi mangganit me. Kay utang naman ni siyaw, nga sobra mo na mo pangonsumo. mo inyong pangonsumo. Baga gabi Pulos naman utang naguna. pulos na utang naguna. Nya kani karon gisulan gani. Wala kay ako may talang trabaho sa porsyento na lang ug naay sobra mo tayo ako makubra. Ay sustan bot. Unsa man ni tay pamahagyan nimo tay gani. Kuan. Halimbawa og 100 na 15 nya karon na ko utang kay nga 20 na. Ay lugi na ka. Nya karon kay tikitan pa ka namo. Ay Orlando muloy pagkatanong ko dong. Ay ako kasi kabaya dong. Ha? Ako kasi kabaya. Dili na pwede kinasakpan na ka. Wa ko kay balo dong. Tikitan na ka namo, ha? Unsay ngalan nimo? Loloy. Oh, tikitan na ka namo ha. Baryan nimo dito 5,000. Hay. Kino ko asa mo kwarta dong. Ay tan dong muloy ka dong. Dili na tay wala na kuan ni kay trabaho ra ni wala Wa personal ko kay ay. balo ani dong. Oh, trabaho ra man ning amo atay wala personal ay tikitan ta kag 2,000. Oh. Salamat kayo dong. Wala problema tay. Paabot ti bisag maamo dong nga kanang mano yung tisya ba kan mautang bugas dong, wag may bugas sa anis ko. Ay muuwa may bugas tay. Nampayag pa. Sustan budoy. Sige na tay ha. Salamat kayo. Wala, tay. Salamat Lord. Thank you. Tay, sorry po kayo. Ha? Salamat kayo. Thank you Lord. Thank you Lord. Oh, sige, tay. Pamahaw dong. Wa pa kay pamahaw. Pakikyan pa tulto sa basakan. O unsa naman karon ting paniud to naman pagkaon na tay. Well, bada-bada ko ugan. O ayaw pagbalabi. Si dong ako urum sigla balgi ka na ni oh. Oo. Nangabuak magod ni dong, nangabuak. Sustan budoy. Ayaw pagpalabi. Ako kay balo ba, mas gila sa kung tungur kay ngit-ngit manggod. Hmm. Sa high school. Moto na banggaan jog ko dire. Focus ka lang. Sustan budoy. Karon, paabot ka sa mga amog mo anihe. Wa pa man kay wa may bugas dong sa gato ka ng payag kalaro bidong. Sustan. Sige lang taya, ampo lang Ginoo kanunay ha. Salamat kayo dong. Tay, baro to ha pasaylo apog ko ha. Okay ra. Oh. Tay, amping-amping kanunay tay. Salamat. Nya, relax na ha, relax na kay. Mohonong na ko dong. Oh, paliuto na tay ha. Salamat kayo Oh, ha. sige, way problema tay. Hanto sa mi Thank ha. you. Sige tay. Oh.